crabs. Naa. Kadagana ni. Yay! Wow, yummy. Wow, kalami ani. Tanawan ninyo unsaon ni pagluto, guys. Awa. Cajun style para bagong tuig. Na. Tanawan niyo until the end para makahibaw mo unsaon ni pagluto. Biri sayon ra. Mao ni akong isagol diay sa kanang atong Cajun sauce, no? Spanish paprika. Ako lang iandam dire para ditso-ditso na ta. Old Bay. Tare. Itong daghanon mga 2 tablespoon siguro. Nya, thyme, no? Sa kutsara. Ada kutsara. Pero pwede mo makapalit og Cajun nga sauce ane. Kanang ready mix na ba? Igo na lang mo mag-add, no? Kayin. Lang, gamay ra man tong kayin. Gamit po kuning dark chili. Hang ni siya, guys, gamay lang. Na, daghan kay tong spices. Ya, mag-add po ta og asin, gamay lang. Kay parat na ra ba ni atong crab. Okay. Then ground pepper. So kanira tong isagol sa ato ang Cajun sauce, no? Tanawan ninyo ang next natong procedure sa pagluto. So mo na ni ang ato ang spices, no? Set aside lang nato. So next is naana ko'y binukal dere kanang murag mapay pag-start og bukal nga tubig, no? Sa dakong kaha inyong gamita para masud tanan ang inyong pabukalan. So ato pabukalan tanan, una nato ning mais, no? Kay gahi man unahalan ninyo from gahi to dali maluto. Init na siya. Na. Oh. Dayon add po nato ning ato ang patatas. Patatas ug mais. Pwede mo mogamit og tong patatas nga gagmay. Oh. So mao ni ron among preparation for New Year's Eve, no? Dire sa Pilipinas kung mahal. So tanawan ninyo ang next step ato lang sa ning pabukalon while nag-prepare si Kuya dito sa crab, clams og shrimp, no? So guys, mag-add po dahil kong limonsito. Kung wala mo limonsito, pwede ra limon. Ang available lang ko, limonsito raman. Mas kinahan po sa bawas limonsito. O, inyo lang tungaon, o, yung nato. So next na itong i-add, guys, is ang crabs. Oh, nagkang crabs. Wow, kalamian ni. Oy, kasi ganahan diha og seafoods. Comment down below, be. Ato lang ning pa-orange ang crab, no? Na, dali ra kayo ni. Ato lang sila pabukala, no? Tanan, ana. Oh, awahin na to ang pasayan kay dali na siya maluto. Sunod is ang clams. Ang akong gigamit kaning tahong siguro. Na. Ako din gibutang kuan kanang asin ang tubig, no? Wa nako napakita ganina. No? Para parat-parat siya gamay, no? Na, sus kagwapa na. Diba? Hilikot? Oh, mo ni atong kuan ron sa atong New Year's. Oh, ato lang ang pabukalon ug lutoon nato. Usa na to i-add ang atong pasayan na. So ato sa ning pabukalon for mga 5 minutes lang guro, no? Then mag-add na po ta sa atong pasayan. Dali ra kayo ni og simple ra kayo ni nga recipe, no? Aw kanang process. Guys, ni orange na pagay atong crab. So this time atong i-add ang atong kuan. Ato ang pasayan. Distansya gamay ba, mapiskan ka. Pakita sila. Muna atong pasayan. Ad patiray kadaghanan ni. Yay! So kana. Tong kayon. Distansya gamay li. Wow. Wow, ato lang napapuhon. Pasayan din kuhaon din nato. Daghan ang pasayan nato, no? Pabukalon rin nato. Ang sabaw stock ani guys, lami kayo. Seafoods good. Ibutangan pag ginina kong kuhan. So, nagkatluto na ato ang mais ug ang ato ang patatas. Ani ninyo gilabay ang kaning unsa ni? Sabaw ani.
stock no kay pwede na to magamit sa pansit kani akong isabaw sa pansit pod. Na. Ito lang na yung papuhaw ng shrimp, guys, no? Wow! Ayun ninyo, palabi kay malata. Anara ka glutog Cajun style, no? Na. Kanilang gihapon tong lutuan, dahil guys, kay dako guys siya. Oh, namuha na. So next step guys kanam nang orange naman tanan atong pangwaon ng mga crabs. Una. Tong butang dre set aside lang nato no. Nga kana pong pasayan nga naluto na, orange naman pasayan. Crabs oh luto na. Ah guys. Tong di ari butang dre kay bugat. Tungod sa kilo ni nga crabs, usag tunga nga pasayan, usag kilo ang clams. No? Daghan-daghan gyud. Kung saan ni nako tanan. Kuha tong shrimp guys, kay dali kay na siya malata. Ara. Kinahanglan mo strainer, pakita di ari likod. Ari ba? Crabs na, clams na to, ato clams. Sa ni? Shrimp na to, kuha. Lahi ni nga bag-o ni na akong style pagluto og Cajun, no? Wa na ko gidayon ba. Lami ni kay maggisal tag batter kahuman ni. Na kuha lang na. Mahal kang kilo dire sa Pasayan ron, no? Pila ganito le? I don't know. English man day ako ni akong kauban re English na pekrabo. Nadang shrimp. Nadang shrimp. Gunit. Kapit ka lang kaibigan. Kuhaon sa nako tanan guys, tanawan ninyong next natong buhaton. So guys, nakuha na nako tanan ang kuan, so mag-add ta og oil. Magisal na ta, nakuha na nako tanan to ganina ang shrimp nga atong gipabukalan. So mao ni ang next step. So magisal, butangan akong mantika, then usa ka bar nga kanang saan siya? Butter, no? Okay. I-add usa ka bar. Oh. Then while nagkuan ta si butter, atong i-add ang onion o garlic nga mixture nga gi-add ni Inday Pitik. Para di masunog ba. So gi-slice ni ganina Inday Pitik. Okay, siya may usas ni request ani. So ato lang lotsoan, sos kalamian ng Cajun na Cajun gyud ni ron. Cajun ni. Butter sa kabar. So ato lang lutoon, usgan to gamay kayo be. Hinay man napalabian pa ang kahatong gigamit. Kator gihapon ako ang gipabukalan. Ako lang gikuha ang stock ani, ayog ilabay ninyo ang stock kay magamit na sa daghan nga mga recipe, no? Welcome 2025 sa atong YouTube channel mo. More videos any this year, no? 2025. Mga cooking videos, tour, no? Kaon-kaon mukbang, pohon. So ana lang i-continue lang nato ato ang pagisal sa lamas. Ato din camera woman karon si Inday Pitik. Inday Hilikot. Inday Hilikot na kabe. So, na. So, sus kahumot. Ang atong buhaton na ni is ato lang gisalon unya atong i-mix ang atong kuan, sauce, no? Sauce na to. Kani atong gihimo is sauce ni sa Cajun. Kay luto naman to tanan ato ang mga recipe uban, crab, shrimp, o clams, no? Pwede mo gamit og squid. Walang ko kitag squid ganina o dito sa Takan, sa Lapu-Lapu. So, mao ni. Comment down below kung hilig mo ani. No? Asa dapat inyong location, dire sa Pilipinas or OFW ba mo. I-comment para makahibami. Asa ni naabot ato ang video. Di ba Hilikot? So, kana. Ni-melt na siya totally. I-add to na to ang spices ang atong gibuhat ganina. Kani. Add. Nyara kay na nasag konso man ni plastic. Then ato siyang ukayon. Oh, mo na makapalami. Mo na makapalami sa tong Cajun, guys. Dili kini hang. Lami, pinay lang, pinayin yung kayo. Anaw ni mag-isog na kasi kayo. Naye din ang stock. Mag-atag stock kato sa kuan gadina. Banaon lang nato, no?
daghan-daghan man. Bana-banaon na to ang stock. Wa ni asin ha. Stock. Mga 2 cups siguro tong stock akong gigamit. Na. Dra humutoy. Niya mag-add kog soy sauce gamay lang pang aroma niya. Dayon, pang aroma, pang color. Then kuan po usa kutsara fish sauce. Pang aroma. Oh, magkuwang akong butter guys, mag-add tag butter. Ikog butter sa television. Kuwang gamay. Duha ka butter atong gamiton guys. Kay murag kuwang siya, pwede ra ka maka-add rin no. Mumelt ra man na si butter. So ato lang ni i-melt si butter din i-add na to ang mga ubang ang seafoods ay no. I-add na nato ang seafoods hinay-hinay. So this part ato nang i-add ang ato ang crabs og shrimp no. Ato na i-add. Really. Ato ra ni mix up guys, guys. Wow, yummy. Handog sili ana. Buhis ang kunot. Mix lang nato. Na, distansya ka may be. So mo na ni, then i-add na to tong ato ang vegetables, corn og patatas na. Then ukay. Kay ukay lang. Distansya ka may be. Init. Mga kain di ko na lang ato sang isok siya pag-ayo. Mix lang, awahin na to ang pasayan guys. So next guys, i-add na to ang shrimp. Awahin na to shrimp kay malata mo guna siya. Ray, daghan kayo. Wow! Then i-mix lang nato gihapon no. Atong sauce okay na kaya atong sauce ako nang gitilawan, lami na kaayo. Humot. Ikalami nga eh. Kijun sauce. Okay, Jun. Kaon ka ni be. Kayo na to pag-ayo. Na muta na guys oy. Sus. Lami kay ni Ron. Moro na among giandam no. Nga pagkaon para sa New Year. Nagsugat na to. Ug magpansit pugko gamay. Kay cameraman dire, no? So kana ato lang kayon then ato sang lutuon ug para makuan pag-ayo another 5 minutes lang para sa pasayan. So guys, mana ni ang ato ang Cajun style na ato ra pagluto ani, no? Very sayon og easy. Very sayon og easy, no? So maura ni siya. Happy New Year ninyo tanan, no? Hinaut unta nga di mo magpabuto sa sud ato mos gawas pabuto. Mayong bag-ong tuig. Welcome 2025. Mao ni atong first nga recipe sa 2025. Cajun style. Paborito ni Hilikot og ni Shane, no? Daghang salamat og hope mo suporta gihapon mo sa ato ang YouTube channel. Daghan pang mga recipe karong tuiga.